Sukat pa sa sinugdanan, ikaw vision magtinapano. Mabungahong hapon mga igsoon, grabing inita diri sa mua. Mura magang impierno ning doon na. John 15. So share the igsoon, share ta, let's share the word of God. Og mention your friends and loved ones. Thank you so much. Rosibel Bagyo Adot, something auntie. Thank you for mentioning your friends and loved ones. Ako sa diri igsoon mag-share ko. Dili sa kay ko mag-shoutout kay nakoy kwaon. Kung anak igsoon yan nagkalingasan na dito sa skulahan. Tinita. No, so ako sa share igsoon. And don't forget to mention your friends and loved ones. No, don't forget to type at followers at highlights at everyone. Para makabantay sila igsoon. John 15 pa. Musta? Grabing inita. Ako sa i-share so na kamo po diha. Right. Wait. Okay, done sharing my son. Shout out 72 viewers. Anyway mga igsoon, dili sad ko magpalabi og shout out no, ako lang i-general tanan shout outs tanang mga subscribers nato, shout outs tanang mga followers, new followers, viewers, mga new viewers nato mga igsoon, shout out tanan. Nya shout out sa tanang mga OFW. Anyway, shout out sa mga nag-send og star, salamat kayo. Okay, unya shout out sa tuwang mga OFW at tuwang mga seaman, mga naka-permanent resident diha. Shout out sa tanang mga piniriso, mga jail officer, mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, tanang mga security guard, tanang mga kapulisan, mga amigo ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagpaminaw kaninyong tanan ug maayong pagtan-aw. No, so dili sa ko magdagag shout out kay basin madugay taw niya. Magkuha ko sa kong anak igsoon, no? Dugay ko naka-live igsoon kay naay kakulian, no? Naay mga importanteng gibuhat nga dili pod pwede nga dili nato himuon. Amen.
So, ako nagaampo kanunay nga kamong tanan na sa mayong kahimtang, mayong panglawas og of course duol sa Ginoo, uhaw sa Ginoo. Dasig si ampo ko pastor John Michael Dagasdas. It's my pleasure. Para matiman-an ako, Brad, kaysa during my personal prayer. Good morning, Pastor James and family. So, yes. Good morning ron sa Israel. Thank you, sister. God bless. Yes, ako nagang gi-picturean, Brad John Michael Dagasdas. I-appeal di ka sa akong personal prayer, no? So, again, dili sa ko mo dagag shout out, no? Magdali ta kay it's around 3:30 here. Dire? Onya, it's almost 3:30 nya. Nig around 4 or 4:15 magkuha ko sa kong anak, no? So, again, pasensya na po nga dugay ko naka-start sa live kay naay kakulian, no? So, anyway, akong gi-shoutout ang 125 viewers and I want to encourage everyone again to invite your friends to follow our page. More followers, mas daghan pag yun mga igsoon makakita sa mga mensahe sa Ginoo. Kita mo sa akong testimony kanina nga gi-throwback nako sa akong Brad, di ba, about atong life change gyud sa akong pagbag-o sa Ginoo, di ba? Nga na ba? Ang uban makabasa ng mga igsoon labi na nalulung sa makadaot nga bisyo, madasig yun. Madasig nga muduol sa Ginoo. That is why kabantay mo nga gusto ko mo encourage yun niyo tanan, no? Nga i-invite yung friends dire. Dala pero kung debatihon lang ko niya, dili pod pasensya na kay block pod nako kay dili man ko ginahag debate, no? Ako ni respeto kog lain-laing tinuhuan, lain-laing relihiyon. No, I always preach lang based sa word ni Lord, no? So mao na nga di ko ganag debate kay ako on man god kanang nagpakatotoo lang ko ba, no? Nya ako ang gikabisihan karon kabalo na mo tigiya sa mga daotan gyud, mga kriminal ngadto sa tiilan sa Ginoo. Ako may instrumento ni Lord. And again, before we pray, no? Ako nang may namduman ang taga Bohol nga duol sa Buena Vista, Bohol. Nga na ako karong May 12 kay nami concert and crusade ari sa Buena Vista, Bohol. Anya adto ang venue sa Buena Vista Cultural Center. Shout out sa mga brad diha, nagchat-chat mi gabi sa brad na ko nga GS sa Buena Vista. Ingon siya iya daw invite to niyang mga tao dito, mga kapatiran na mo, no? So again, naa ako mga igsoon dito sa May 12 sa gabi, May 12. That is kuan na siya Sunday. Sunday night na siya, nya na ako diha, unya. Sa 11 daw naasay mga workshop and seminars sa mga worship team. Ganahan daw mo attend na sa Buena Vista Cultural Center ang venue. Okay. So padayon ta, no? Magampo ta igsoon kay magdali ta, no? Okay, let's pray. Shout out 155 viewers. Okay. Kung uyab ning sudri, unsa na love? Nyara. Butong. Ang asawa na diri kay kinabinitan jud igsoon. Aman diri kay aircon room man eh. Salamat sa Ginoo kay tagaan tag aircon ba, no? Kuan man good kay itong mga live na ko previous, wala mo kay bawon mo sila. Pastor James, grabe na bless ko sa wali. Pastor James ngano man nga magkurog man ko makahilak jud ko. Grabe ang power, wa mo kay bawon paningot ko gayo. Paningot ko maayo ato dire, mao nang giubo ko. So praise God kay at gitagaan ta gigrasyahan tas Ginoo igsoon niya atong gi-aircon ni diri mo ning gatapok mi na akong asawa dis kung tungod. Mabot man po ni sa pikas ang malukop bang tibok balay, no? Salamat sa Ginoo. Okay? So shout out Pastor Jen from Talisay po. Chriswin Abong Kabasag. Ikaw to, bro. Okay, shout out. So again, pasensya na dili kay mong basahon ako, no? Watching from Iran. Tanaw na kung naabay Iran diri be. Ging Esli Kigan. Kaya ako among gunang gikon Iran, naabay Iran diri. Kaya ako mo gunang gi-save tanang mga nasod kay i-pray na ko ba. Iran, basin bag-o ni additional murag naa mas Iran diri. Singapore, India, Oman, Pakistan. Right, Italy, Cyprus, Greece, Germany, England. Oh, Korea. Uy, wala pa Iran. Murag bag-o pa ni ba? I-save siya na ako mga igsona.
Kaya ako maning i-pray. Almost 60 countries na tadiri sa akong nasuwat igsoon. So almost 60 country nga nagtanaw sa tong live. So ato ning i-appeal ning Iran. Okay. So let's pray igsoon. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Okay, naa Iran pastor. Okay. From Inang Oberas. Thank you, sister. God bless you more. Okay, let's pray. Father God, thank you so much, Lord, for another opportunity. Taliwala sa kabisi, Ginoo. Imo ming gidasig nga mamati sa imong pulong, mamalandong sa imong pulong, mamalandong sa imong kaayo, sa imong kamilagroso, Lord God. Imong pulong may maghatag na mong paglaom ug giya, Ginoo. Niningit-ngit nga kalibutan nga dagag lipat-lipat sa kaaway. So Lord God, before we proceed, Lord God, unas tanan limpyuhi mi, Ginoo. Limpyuhi among kasing-kasing, among unahuna, among pagbati, Lord God. Ang kinasuluran namo, ang dama, among panudlanan nga espirituhanon, aron andaming mudawat sa espirituhanong panalangin, Ginoo. Lord, amo kang gi-invite right now sa mong pagabot. We welcome you, mupatunga ka, mupataliwala ka sa buhato na mo karong kahaponon, and ikaw magabless sa tanang naminaw, Lord God. Kutob sa makadungog ani, makakita, kutob sa maabtan ani nga live, ipabati imong gahom, ipabati imong presensya, ipabati ang hikap sa Espiritu Santo, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. O ako nag-ampo sa Lord God, nga imo kaming tagaan karon og kasing-kasing mapainobsanon, open for correction, madinawaton, labaw tanan willing musunod sa imong pulong. Ug tagay mi kaalam nga langitnan, Ginoo. Ikaw lamang ipataas karon, Lord God. There's no other name. Walay tao maisa. Walay relihiyon, walay pastor mapataas. But it's all about Jesus Christ. So Lord, ang nabiling panahon na mo itugyan kanimo. Holy Spirit, this is your moment. Mamuhat ka, magigistorya ka sa matagod sa kanamo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So we have this time 173 viewers. Praise God. Let's start na, kay magdali tayo igsoon. Anyway mga brad, na ako, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na to ang Ginoo igsoon. No? So, akong shoutout, Skiptron International, Isaac, and then Bohol Skiptron in Cebu. If I'm not mistaken, ako yung mga brada, no? Shoutout sila Brad Brian Postanes, Brad Lord Leo Venturado, diri sa mo, ano? Tanan, Masaya Skiptron in Arms, ipataas na tong Ginoo, aron sigurado nga mo ipikto ng long life. Sikretos taas nga kinabuhi igsoon ang Ginoo. Okay? Let's go. Shoutout from Kuchang. Sana? Kuchang, Thailand. Sige na, nagtanaw na to. Kuchang, Thailand. Okay. Daghan kay Muay Thai, diba? Asa man to? Kinsa to? Sister Morina Daitol. Okay. Si mag-start na tayo. Pasensya na sa mga nag-comment nga di na ako mabasa, no? Kay nagdali ta mga igsoon. So akong pamalandungan diri mga igsoon. Ang atong topic for this afternoon is about self-control. Amen. About self-control. Unsa pagpugong sa kaugalingon. Abi yung may igsoon, tunluan ko kamo nining kapunon ug unsaon nga makabaton tag pagpugong sa kaugalingon. Kay kung wala ta ni igsoon nga bunga man ni. One of the fruit of the Holy Spirit is self-control. Ug ang self-control kinahanglan nato. Ngano man, kay sa panahon nga moatubang ta sa mga tentasyon, sa panahon nga ilad-ilaron ta sa yawa igsoon, sa panahon nga testingan atong pagbati atong emosyon, kung naatay self-control, dili ta dali madala, dili sa tamang luod ug maigugwali. Basta dili ta madala sa mga bisag unsa nga negatibo nga pagbati or bisag unsa nga kana bitawng lipat-lipat sa kaaway. Why? Because we have self-control. Makapugong ta. Okay? So now, atong isgutan mga igsoon. Love, ako sige, gamay lang. Kibaw ka na ko, basta mo birada na ko kay panington ko ni, bisag irkon pa ni, birahan ko ni. So igsoon, atong isgutan karon og, atong lantawon diri og, ang self-control, disagi kan. Okay? So kung basahan ng pulong sa Ginoo, ari makita mga igsoon sa, dara, wa na. Okay. Galatia 5:22 hangtod sa 23. Okay? Mauni ang mga bunga sa Espiritu Santo. Amen? Again, bunga sa Espiritu Santo, the fruit of the Holy Spirit. Una, nagingon din, Galatia 5:22. Apan ang bunga sa Espiritu naghatag kanato og una, gugma, kalipay, kalinaw, pailog, kaluoy,
kaayo, pagka matinud-anon, pinaka last but not the least, pagka mapaubsanon, darang pinaka last igsoon, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Again, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Pinaka last yang gimension sa isip bunga sa Espiritu Santo, kaning espiritu sa pagpugong sa kaugalingon, the fruit of the Holy Spirit nga pagpugong sa kaugalingon. Okay? Ug atong timan-an mga igsoon, matod pa sa balang kasulatan nga kaning pagpugong sa kaugalingon disagikan sa Holy Spirit ni. Mao bitaw mga igsoon nga ako mong dasigon karong kapunon nga dapat kinahanglan nga dako jud tag time ni Lord, no? Dako tag time mga igsoon ni Lord, mga igsoon sa presence ni Lord, sa Holy Spirit. Kaya ano man, aron mo produce og bunga nga gitawag og pagpugong sa kaugalingon. Daghang mga Kristohanon karon mga igsoon magpa-advise na kung magpagtambag, pastor, dili pa ko kapugong. Pastor, dili ko kagwanta, pastor, og naay tentasyon, mukaon ko dayon. Pastor, di ko kagwanta, mutagay pagyud ko. Pastor, nakasaan na pug ko. Pastor, nakakita na pug ko og kanang porn. 6 scandal, 6 video. Pastor, naka-search ko, unsay akong buhaton, di ko kapugong. In other words, kuwang ka og self-control. Why? Igsoon ang self-control, as what I have said, usa ni sa bunga sa Espiritu Santo. Again, bunga sa Espiritu Santo. Bunga. Now, balik-balikan ako ni. Kung ari ka sa kahoy, ang kahoy pod napoy bunga. Arita sa kahoy nga mamunga. Unsaon sa kahoy igsoon nga mamunga. Daghan man jud kayog mga nakita na ko diri sa mga farmers niya magtanom og kahoy. For example, ari lang ka sa daghan mga kahoy nga mamunga. No, ari ka sa tutang talag saging, mangga, nangka, no, gagmay pagitanom nimo na. Ang uban liso pagitanom. Unsay buhaton nato sa kahoy igsoon? Una igsoon. Kay nganong ang purpose sa farmer nganong nagtanom siya, of course, aron makatagamtam siya bunga. Usa ka adlaw magbunga ni ang iyang gitanom, no? So unsay buhaton sa farmer para mubunga ang iyang tanom? Una sa atimanon niya, bisbisan. Okay? Atimanon, bisbisan, pulungan pa, hantod magkadako, palandungan niya painitan kay nakinahanglan nag-init, di pod pwede init ra kay mamatay pod. Bisbisan basta amumahon. Atimanon igsoon. Dayon mudako hangtod mo bunga. Mao na hinungdan mga igsoon nga makabunga mula hutay. Mo bloom mga igsoon ang tanom nga naay bunga ug mamunga siya kay nganuman giatiman sa magbalantay or sa farmer sa nagtanom. Now, ari sa ta sa kaning gitawag og atong kinabuhi, kaning gitawag og pagpugong sa kaugalingon, no? Bunga man ni sa Espiritu Santo. Ang buhaton po nato igsoon para naay mo activate ning gitawag og a self-control nga usa sa fruit of the Holy Spirit. Atimanon po nato unsa man. Atimanon nato sama sa tanom. Ang tanom atimanon, bisbisan, buubuan, mudako, mutubo. Amen. Unya mamunga kadugayan ingani sa daigson. Atimanon po nato atong kaugalingon. Atimanon nato atong relasyon sa Ginoo. Atong atimanon, atong amumahon, atong bisbisan, atong pakanon mga igsoon sa pulong sa Ginoo. No? Muspenta og time mga igsoon sa word ni Lord, sa presence ni Lord. No? Kanunay tang konektado sa atong punuan. Kay matod pa ni Jesus, according to Jesus igsoon. Ingon si Jesus mga igsoon sa John 15:5. Ingon siya, Juan 15:5. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako diha kaniya mamungag daghan trabaho. Ang magpabilin kanako. Okay? Ang magpabilin sa Ginoo, dili jud mo disconnect. Kanunay magpabilin, mubunga ta. Ug unsa to ingon og igsoon, bunga. Talking about fruit igsoon, usa sa bunga is self-control. Bunga sa Espiritu Santo. Nganong ang mga Kristohanon, daghan kay Kristohanon nga kuwang og self-control. Kang aman po nilang relasyon. Kasagaran sa mga Kristohanon igsoon nga dali ra matintal, madala sa ilad sa demonyo. Kang ay lang relasyon sa Ginoo kuwang, no? Nay kang once nagali kay kang gamay igsoon, kay busy na kay kasi mong trabaho. Busy na kay kasi mong negosyo sa imong pag-eskwela, ron sa may mong racket everyday. Once mo kang kay igsoon, it means mga igsoon, kung wala na kaning dapat sa atong punuan, dili jud ka mo bunga. Kita ba kag sanga igsoon nga naputol sa punuan nga ni bunga? Dili.
O kung ang punuan, ang sanga naputol sa bunga, sa punuan, bisan naa pagalit siya bunga, malaos ang bunga, malaya. Nya di na namubunga og balik, giputol man. Ingana sa taigson, ang atong Kristohanong kinabuhi, igson, once kang ata, once ning disconnecta, once ni distansya ta, wala gyud self-control, walay bunga nga gitawag og pagpugong sa kaugalingon, nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. Mao na hinungdan nga dali ra ta mangluod, dali ra ta mahiubos. Ug ang atong gusto dili mahatag mangluod manghiubos ta. Ug maigo ta swali ni pastor mangluod din amo simba no. Ngano man na walay self-control, dili ka gwanta, no? Dili makagwanta, madala dayon sa iyang emosyon. Walay self-control. Sa panahon nga nay tentasyon, mukaon dayon, madada yon. Maila dayon sa yawangan man, walay self-control. Kung wa tay self-control, igsoon lisod. Kaysa tinuod lang igsoon, kita tanan ani ni Jud. Why? Because every day, lain-lain taog struggle. Every day is a battle. Naay mga tentasyon kada adlaw. Even me, na tentasyon sa pagbati, tentasyon sa mga mata, tentasyon sa imong kagalingon tanan, tentasyon nga kanang mga wrong decision, tentasyon man na, tentasyon nga mubuhat kag sala. Naay dagan every day. Matud pas pulong sa Ginoo igsoon ang yawa naglibot-libot ra na. Sama sa leon nga nagngulob, naglibot-libot ra na ang yawa, gusto na siya mutintal nato. And of course, kinsay tintalon sa yawa kita, labi nang nasa ministry, labi na gyud nang effective sa ministry, kanang ang imong ministry nakatandog sa gingarian ni Satanas, tintalon jud ka pag-ayo. Mangitag pamaagi ang yawa, and Satan knows our weaknesses. Kaya ba ang yawa kung asa tahuyang igsoon mao nang ako mong gidasig, kinahanglan gid ani self-control. And for us, para makagain ta og self-control, para mo-activate ang self-control, dot-dot, dikit og ayo, connected ta kanunay, every second, every hour, every minute, every day, connected ta ni Lord. Kaya the more we get connected to Jesus, magpadayon ang bunga nga self-control. Kaya yun si Jesus mga igsoon, kung ang sanga mulayo, maputol igsoon, mabuwag sa punuan, dili ta magkapadayon og bunga. Pero kung nakapadayon tang ning tapot sa punuan nga mao si Kristo, na ay bunga. No? Kay kung wa siya, wa man tay mahimo. Gawas daw kung sige ngon reo. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga. Okay? Pero kung mubuwag ta, magpabilin ta, mo konekta, mubunga ta, bunga ngon sa self-control, pagpugong sa kagalingon. Daghang kay mga nagpa-advise nako, pastor, unsaon ni pastor nanako sa worship team, pero addict pa ko og mga pornography. Addict pa ko og mga sex videos. Pastor, mao ni di ko kalikay pastor. Ako naman taning gisurrender pastor nga na-addict ko ning email, wala ko'y panahon sa pagbasa og Bible. Sige nila kog email, sige email. Hangtod pastor, ako na lang singkahan akong mama. Ayo ko kanay ni mama. Napildi na nung ko sa mukha ni kabantay mo. Kabantay mo. Wala na kay self-control igsoon. Imbis imo nang tanggipugngan ang magduwa ana kay mas gipili nimo ang magbabad na lang kanunay sa presensya sa Ginoo during your free time, magbasa na lang kag Biblia, magampo or unsa, magworship. Pero tuwa ka dito, no? Wala ka kapugong sa tentasyon. Ang yawa magsige jud nag-offer og temptation na to, no? Lust of the flesh, kay libgon sa unod, kay libgon sa mga mata, no? Bisag unsa lang any temptation nga kung asa kahuyang diha po katirahan ni Satan. Abi niyo maigsoon ang yawa bright kay na si Lucifer. Usa na sa sinaligan sa Ginoo sa una. Una nga kabalo sa he is aware of our weaknesses. Aware si Satan kung unsa nga areas tong kinabuhi nga huyang ta. Diha ta balik-balikan. Amen. Mao na igsoon nga kinahanglan tag self-control. Kinahanglan tag pagpugong sa kagalingon nganong daghang nangabitron. Okay? Nganong daghang mga asawa nga nang ngita paglain, natintal pa. Naibana nga nahug pag yun. No? Natintal pag yun. Kuwang og pagpugong sa kagalingon. Kaya ko me personally, kung naa kay self-control, dili ka basta-basta madala. Amen? Daghan kayo magpalbay, pastor, gibiyaan ko, pastor, nakasa akong bana, nakasa akong asawa. Pastor, akong uyab, nailain. Diba? Ngano man na, nga Kristohanon manunta. Why? Tungod kay kuwang og pagpugong sa kagalingon.
And probably, the reason why wala sila ana igsoon. Kang-a. Walay klaro pod. Kasagaran na tintal, no? Kuwang ilang relasyon sa Ginoo. Kang-a nga naman, kang-a o kang-a gali na. Biblically. Di yung kakabunga. No? Disconnected man. Ang sanga nga ning disconnect sa punuan, dili mo bunga. Dili mo bunga og self-control. Pero kung kanunay tang connected, dili ta mo kang-a sa pag-ampo sa iyang pulong. No? Pag-worship, igsoon, kanunay ta nakatapot sa Ginoo nga may atong punuan. Sigurado nga mamunga ta igsoon. Amen. Ana ra na sekreto kay even me ako igsoon. Tintalon ba yapog ko? Amen. Tintalon sad ko daghan sa tintal. Kung gitintal mo samot na ko. Diri lang ta magmatter on sound paghandle ug diri lang ta magmatter igsoon sa gitawag og pagpugong sa kagalingon. Amen. Ug ang pagpugong sa kagalingon nga mao'y usa sa bunga sa Espiritu Santo igsoon. Ato na siyang matagamtaman kung kanunay ta konektado sa tuang punuan. Kanunay tang konektado ni Lord, dili gyud ta magpakang-a. Ayaw jud igsoon og distansya. Ayaw jud og kang-a sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ayaw jud og bulag sa punuan. Kay once mo bulag ka, maputol na siya, di ka mo bunga. Ug wa kay bunga, wa kay self-control. Kung wa kay self-control, dali ra ka duwa-duwaan sa demonyo. Amen. Dali ra ka tintalon, dali ra ka ilaron sa yawa. Wa man kay self-control. Ug ang yawa mo tintal mo dali na wa ka kita si pastor. Wa ka kita imong mentor. Wala ka kita imong asawa. Wala ka kita imong bana, no? Irisa lang ang conversation ninyo, di lagi ka masakpan na sa imong asawa o sa imong bana. Irisa lang na imong conversation og dali-dali kay dili na kakita imong uyab. Or kung mahimo pagama og dami account para adto ka dito mangita ka dito lain kay napulaan naman ka na imong kuan gilaay na ka no. Dili ka mada sa mga ingana nga honghong sa yawa kung naa kay self-control. Amen. Kay kung naa kay self-control ibig buot pasabot igsoon. Mas nagdako ang imong kahadlok sa Ginoo. Mo na self-control. Kita tintalon tatanan. Si Jesus gali gitintal man, di ba? Kinumdo mo? During the time when Jesus fasted 40 days man tulog no and 40 nights, nagbuasa si Jesus. Gitintal gali siya. Si Jesus na mismo gitintal ni Satanas. Di ba? Pero tungod kay si Jesus rooted sa pulong. Mao to nga nag-ingon ang puro siya nag-ingon ang kasulatan nga na bitaw. Mao na nga kita sad nga mga followers ni Jesus, of course, tintalon ta ang nagian niya, magian na to. Si Jesus nakabarog sa tentasyon tungod kay, yes, rooted siya sa word ni Lord. Nakakonected siya sa word. Amen. Muna ikaw da igsoon to all of the viewers right now who are watching. Nga kabantay ka nga murag matintal pa ko pastor. Di ay nagpa-advise nako nga wala nako natagad og reply kay busy kay ko mga igsoon. Kuya, yung problema. Ang iyang problema, pastor, unsaon may nako pastor nga init kay kugo. Dali ra ko masuko, kuwang kag self-control, ingana ra. Aron di ka dali masuko, adto babad sa presensya sa Ginoo basin ning kang-a ka. No, basin dili ka connected kaayo na pay kang-a ba nay lugar ana ba. Nya kung wani kang-a ka gamay subisa, gamay ra na imong kang-a igsoon, di jud ka mobunga. Amen. Bisag gamay ra imong kang-a nay agianan gali na igsoon, di jud ka mobunga. Kita ba mo punuan nga giputol o gamay ra nga kuan? No? Kang agali na siya ng gamay, but pasabot mga igsoon, gamay, naputol na jud ka. Ug once ning disconnect ang sanga sa punuan, ang sanga nga ning disconnect dili mamunga. Ingana sad ta. Mao na igsoon nga ako mong dasigon ining taknaas kapunon. Uban sa tabang sa Ginoo nga. Ayaw gyud pag distansya. Ayaw gyud og pagpakang-a sa imong relasyon sa Ginoo. Ayaw gyud igsuon og kana bitong palipat, no? I believe naman sa dang Holy Spirit. Amen. Nya, kung anon man ka konbiktaron ka, uy, may kang-ana ka, nasubraan na ka, sige na kag dako na kay time sa social media, pero wala na kay time sa Biblia. Uy, unsa naman na imong gibasa diha, unsa naman na ang imong gi-scroll sa Facebook, wala naman na gamit. Dili naman na makaayo sa imong spiritual life, di ba? Badlungon man ta. Amen. Ayaw kumpiyansa, ayaw jud pagkang-a. Kaya nga naman, importante yun nga, connected ta kanunay. Kay once connected ta, mamunga ta. Ingon ang pulong sa Ginoo si Jesus mismo iksoon.
ang magpabilin ka nako, magpabilin na. Connected ba? Makapamunga gyud og daghan. Kay daghan man sad ang bunga, ang fruit of the Holy Spirit. Love, di ba? Joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Di ba? Mao na yung mga fruits, bunga. So pinakalas ang self-control nga may atong sentro sa topic karon. Ngano, pastor, nganong sa kadaghan og bunga nga na may gugma, kalipay, kalinaw, pailog. Self-control man imong gisiguro. Self-control or pagpugong sa kagalingon mao akong gisentro karon. Why? Tungod kay mao ni atong gikinahanglan kung mag-atubang ta sa tentasyon. Kung mag-atubang ta sa mga hagit nga mura o gishake kag maayo, need nato ning self-control. Para maka-control ta sa tong kaugalingon, para dili ta madalas tong pagbati, para dili ta madali-dali og ilad sa kaaway, maka-control ta. Mga lalaki, paminaw mo, minyo na ta, mga minyo na nga tanaw dia, mga bana, no, maka-control ta. Bisan pag magsabak-sabak ng pila ka babae diha, igsoon, maglabay-labay diha, nya imong kaluyan babae, di ka gihapon na matintal, kay maka-control ka, di nimo ibaylo imong asawa, no? Ano na mga igsoon, ano man, ingana ka, importante ang self-control. Ikaw sa nasawa, layo imong bana. Aminaw. Bisag, kinsa pa ng mga gwapo diha, mga dagkwarta. No? Nga mga kaluyahon nimo nga type sa lalaki, mo tintal nimo, di gyapon ka mo, magpada. Kinaman kay self-control. Once na kay self-control, maglabig na imong kadlok sa Ginoo. Ngano man kay, of course, ang self-control, bunga sa Espiritu Santo. Espiritu sa Diyos mismo na. Mao na igsoon nga this afternoon ako mong gi-encourage nga busy man gyud ang uban nato, no, taliwala sa tong ka busy igsoon. Ayaw gyud itugot nga mo kang-a ka, ayaw itugot nga mo distansya ka, ayaw itugot igsoon ana igsoon nga maluya-luya ka sa pagpangalagad sa Ginoo, ayaw pailad na, ayaw tan-awa ng kauban nimo simbahan nga naluya kay maluya po kag apil, tan-awa ang Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon, tutok lang ta ni Kristo. No, wala iming ingon diha sa balaang kasulatan. Nga tan-awa imong sikataw, no, ayaw pagtan-aw sa nag-una. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, daghang nauna nga nawahi. Amen. So wala tay laing tutukan. Hebrews 12:2. Let us fix our eyes on Jesus. Aron padayon tang konektado. Once we are connected, we anang atong focus igsoon. Nag-focus ta kanunay ni Lord. It means nga konektado ta kanunay, connected ta. And once we are connected to Jesus as always. Love, slow connection ta love. Okay naman love, balik na. Pasensya na kay naibulabog ba. So ko ning yawa ning connected na to ba, okay? No, once we are always connected to Jesus, perminti sad nang gitawag og pagpugong sa kaugalingon nga bunga. Amen. Bunga. Self-control. O kung naa kay self-control, paminaw mo ikson. Once naa tani nga bunga, self-control. Ang yawa, di ni mo ka-control. Maglibog ang yawa. Saan man ako ni siya pag-control? Dili ka-control ang demonyo. Kaya naa man kay self-control, no? Dili siya basta-basta makatintal na to. That is why, this afternoon, ako yung ipakadak-an ni ikson, kaning pagpugong sa kagalingon. Dapat naa tani iksoon. And for us, para makagain ta og self-control, makabaton ta og pagpugong sa kagalingon. Kinahanglan nga di gid ta mo kang-a sa itong papangalagad sa Ginoo. Ayaw jud pagkang-a sa imong prayer. Amen? Sa imong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Busy ka, way problema na, pero ayaw kumpiyansa. Kaya ang yawa usay, gamiton imong kabisi. Busy diri, busy dito sa mga butang nga dili sala. Pero wala na ka ning anam na kagkadistansya sa Ginoo. Ug once ning anam na kagdistansya sa Ginoo, kay bawo ang yawa. Nga once mo distansya ka, di jud ka mo bunga. Kay naputol naman ka, ning disconnect naman ka. Ug once mawaan nimo ang wa di ka mo bunga igsoon, sayon ra ka mapukan. Sayon ra ka tintalon sa yawa, kay wa man kay self-control. Again, that is why this afternoon, I want to encourage everyone, please, spend more time ni Lord. Seryosoha si Lord. Ang inyong relasyon sa Ginoo, klaruha. Amen. Ayaw man tinili ang Ginoo. Amumaha ang imong relasyon sa Ginoo. Dapat natay personal devotion ni Lord. Ayaw itugot nga mo kang-a ka. Ayaw itugot nga mo distansya ka, mo disconnect ka ni Lord. Kay once mo disconnect ta, mo kang-ata, ang sala, dali ra kayo na nato.
kanon, or I mean, dali ra kayo ta mo say yes sa offer sa yawa. Huyang ta. Huyang ta ang atong pagkakristohanong kinabuhi kay wa man tay pagpugong sa kaugalingon. Dali ra ta madala, dali ra ta mailad, dali ra ta mangluo, dali ra ta masuko sa garan sa mga init ug ulo, walay self-control kay gamay ra nagpanahon sa Ginoo. Amen. That is why I want to encourage everyone this afternoon. Let us spend more time in the presence of the Lord. Amen. Di ta magpagkang-a, busy ta, bawi-a. Busy ka sa trabaho, negosyo, pag-eskwela, bawi-a. Amen. Labi na gyud ang very first, the first part of the morning. Ihatag sa Ginoo, babad sa presensya sa Ginoo para naka-full charge ta, para naka-connected ta. Ug once we are connected, naaday na mo produce og self-control. Mo nang bisag unsaon-saon ta pagtintal sa yawa. Di ta basta-basta madala kay makapugong ta sa atong kagalingon. Ingana ka importante ning self-control or pagpugong sa kagalingon. Amen. Kay every now and then, igsoon, every day, even every hour, matag hugna sa atong kinabuhi, igsoon, ang demonyo manintal na nato. Kay mao ni trabaho sa yawa maninintal. Kay di gusto ang yawa igsoon nga magtarong tas pagpangalagad sa Ginoo. Dili gusto ang yawa nga magpagamit ta sa Ginoo. Dili gusto ang yawa nga magbalaan ta mo nang tintalon ta niya kanunay. Pero kung naatay self-control or pagpugong sa kagalingon, kapuyo na lang ang yawa og pangtintal. No? Kapuyo na lang ang yawa. Tanawa ang gihimo sa yawa ni Jesus, di ba? Pilmero yang gitintal si Jesus sa himuang paan ang bato. Sunod, mao ni ihatag na ko ning tanan, tibo kalibutan basta muluhod ka nako. Daghan kay gitintal ang yawa pero gikapoy na lang og yawa. Ang yawa og tintal. Wa matintal si Jesus ning lakaw, ming biya. Nya mipuli ditong mga anghel nga ning kuan ni Lord, mga igsoon, no? So ingana igsoon, no? Ingana, way lain na ang yawa, mga igsoon. Kung ang yawa di makatintal nimo karon igsoon kay ligoon ka. No, kay naa kay self-control. Mupahuway ra nagkadiyot pero mubalik na kay nganon way laing trabaho ang yawa. Matod pa sa balaang kasulatan sama sa leon nga nagmulob. Naglibot-libot ra na ang yawa igsoon nangitag agianan. Nangita na siya paagi nga once nangita na siya og higayon nga mukang ata mo distansya ta mukang ata sa pag-ampo mo distansya ta sa atong relasyon sa Ginoo no magkauga na galita mukang galita ayay automatic ang yawa mo na igsoon nga ayaw kumpiyansa guard your heart as always and of course ayaw gyud pakang sa imong relasyon sa Ginoo ayaw gyud og disconnect kung kabalo ka nga busy ka kay na may Holy Spirit mo remind nimo kabalo ka nga busy ka, kuwang ka sa prayer, pamawi gyud. Kay once dili ka mamawi, automatic daog jud ka, pildi ka. Nya balik na po ka, kapoy kay balik na po, repent and repeat, kapoy na kay na. Dapat mo progress ta. Ayo itugot igsoon giluwas ta sa Ginoo mahimo tang magmadaogon dili kay sa yawa daog-daogon. Amen. Pero dili man ta perpekto pero kuan gyud. Dili pod ingon nga yanu-yanuhon ra ta sa yawa igsoon. Amen. Mo nag-ingon sa James, resist the devil. Og mo dalagan siya, sukli ang yawa og kini mo karatil og dalagan kanato. Again, self-control. Ang self-control usa sa pinakalas nga gimensyon sa bunga sa Espiritu Santo, pero pinakausa sa pinaka-importante. Why? Kay every now and then tintalon ta. Ang yawa dili mo undang og panintal. Apan kung naatay self-control or pagpugong sa kagalingon, dili ta madali-dali, dili ta mayano-yano sa yawa. Kung naatay pagpugong sa kagalingon, sigurado ang kadaugan nato. Sigurado nga maka-overcome ta. Kay igsoon grabe ang mga pagsulay, mga unos, hagit, sakit kay usahay. Nga usay di nakakagwanta apan kung naa kay self-control, makaagwanta ka, makapugong ka sa imong pagbati. Gilutos ka, nyawa kay self-control, masumbagan nimo. Amen. Gilutos ka, butang-butangan kay istorya, no? Bisag di tinuod niya wa kay self-control sulngon mo or di imong i-post sa Facebook. Ana man wa man self-control pero kung naa kay self-control, cool ra kay ka. Ang naay self-control nga Kristohanon magpabili ng kalmado sa tanang pangitabo, magpakalmado, relax ra ta, chill ra kay ta ngano man. Because we know that God is in complete control. Relax na pero katong mga wise self-control, dali ra mo strong. Mamungot na do. Importante ang self-control. Tintalon man kagkapila igsoon once na kay self-control dili ka
basta-basta madala. Makapugong man kasi mong gana, makapugong kasi mong pagbati, makapugong ka para dili makasala. Again, makapugong ka para di ka makasala kung naa kay self-control. And akong balikon I just want to repeat is it igsoon before ta mag-pray. Ang self-control, mabatunan kini nato sa dihang connected ta kanunay ni Lord. Di ta mo kang sa tong relasyon niya, di ta mo kang sa tong prayer sa word ni Lord. Dili ta mo distansya, kanunay tang nagpabilin, connected. Ang sanga nga konektado kanunay sa punuan, mubunga gyud. Amen. So ingan natong buhaton. At timanon nato atong relasyon sa Ginoo kanunay. Amo maho na to. Ang tanom igsoon para mubunga, bisbisan, abunuhan kita sa digsoon, no? Mamalandong ta kanunay sa pulong sa Ginoo, magampo ta, magworship ta. Amen. Kay aron magpadayon ang bunga nga gitawag og self-control or pagpugong sa kaugalingon. Kaya ako ning balikon kung natay self-control or pagpugong sa kaugalingon, dili ta dali-dali mailad, malipat sa yawa. Dili ta mangluod ayon, dili ta madala sa tong pagbati. Og ang self-control mao ni nindot nga mabatunan nato kanuman makapugong ta sa pagbuhat og sala. But I'm not saying nga ma-perfect ta og nata ni makasala gud gyapon ta, pero lahi igsoon. Kay kana bitang di nato tuyuan basta kay musukol ta sa mga tentasyon. Kay nganuman kamao man ta mo pugong sa tong kaugalingon. Why? Because we have self-control nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word, Lord God. Imuming gidasig, Ginoo, kung unsa ka importante ning self-control or pagpugong sa kaugalingon. Ug amo kining mabatunan, Lord, sa panahon sa dihang kanunay mi connected nimo. Dili jud mi magpakang-a nimo. Dili mi Ginoo mo distansya, kung dili connected mi kanunay nimo, Lord God. Connected mi kanunay sa imong word, sa prayer namo, dili mi magpakang-a, Lord God. Tabangi mi Ginoo. I pray to all of the viewers right now, Lord. If there's anyone right now who are watching this time, nga kanunay jud siya madala, di siya kapugong pagyud, dili siya ka-control, Lord, I pray hatagi siya kadasig nga magbabad sa imong presensya kanunay. Hatagi siya kadasig nga mainiton siya nga sa iyang mga pag-ampo, Lord God, kanimo. Then mo spend siya taas-taas nga time sa imong pulong, Ginoo, sa imong presensya. Because the more we spend time with you, and the more it means nga konektado mi kanunay nimo. And once we are connected with you, Lord God, mamunga gyud mi. Di kalikayan mugawas ang self-control or pagpugong sa kaugalingon. So Lord, tabangi mi nga makabaton jud mi og pagpugong sa kaugalingon, kay kung wala na, dali ra gyud mi malipat, mailad sa kaaway. Dili mi ka control sa mong pagbati, Ginoo. But Lord God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time, nga kanunay jud ming magbantay, amumaho na mo among relasyon nimo, Lord God, among atimanon, klaroho na mo, Lord God. Kanunay jud ming connected nimo, ug dili mi magpakang-a. And Lord, right now I pray nga imong tugutan, imong Holy Spirit, nga mo konbiktar kanamo, Ginoo. If ever mo kang-a ug mo distansya na mi, badlo nga mi, Ginoo. Disiplinaha mi, Ginoo, kastigoha mi, Ginoo. Bisan masakitan pa mi, basta lang makaamgo mi, aron mo balik mi nga mo konektado nimo. Kay kung dili mi connected nimo, Ginoo, yano-yanohon rami sa demonyo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now nga kanunay mi Ginoong uhaw sa imong presensya, kanunay mi mangandoy sa imong pulong, kanunay mi Ginoo mohatag og dakong panahon nimo in prayer sa imong presensya, kanunay mi magpuyo, Ginoo, magpapuno kanunay aron magbunga, Ginoo, self-control or pagpugong sa kaugalingon. Kay Lord, dili mi gusto nga daog-daugon lang mi sa yawa, yano-yanohon rami nya matintal mi dayon. But Lord, let it be nga kamao na mi Ginoo mo control, kay makapugong mi sa mong pagbati, makapugong mi sa mong gana, sa mong gusto, or makapugong mi sa pagbuhat og mga butang nga wala ka na himaya. Lord, I pray and I declare it right now sa tanang mga viewers nga magpuyo mi sa kinabuhi nga madaugon, dili kay daog-daugon sa demonyo. Madaugon mi kanunay. We are overcomers, Lord God, in Jesus' name.
ug dili mi basta-basta matintal sa yawa, Ginoo, tungod kay naa nami pagpugong sa kaugalingon. Again, Lord, salamat, Ginoo. Grasya ra gyud nimo tanan, Ginoo. Wala mi mahimo kung wala ikaw. Wala ning pagpugong sa kaugalingon nga gikan nimo kay bunga kini sa Espiritu Santo, Lord God. Dili jud mi makapugong sad sa pagpakasala. Apan Lord, kung naami ani uban sa imong tabang, kaya na mo pugngan ang pagbuhat og mga butang nga wala ka nalipay. Again, Lord God, right now I pray to all of the viewers nga magpuyo jud mi nga victorious, overcomers in every temptation, makabarog mi nga lig-on ug makabarog mi nga madaugon, Ginoo. Kay anak mi nimo ug dako ka nga Dios nga naa namo kaysa demonyo nga naa ning kalibutan. So Lord, again, thank you so much for your word. I pray nga mao ni makahatag na mag motivation, Lord God, para mas mo draw near or closer and closer pag yun mi diha kanimo para makabaton jud mig bunga nga pagpugong sa kaugalingon. In Jesus' name. Lord, thank you. And right now, I pray to all of the viewers, Lord God, tanan nga nagtanaw karon, bisan asang dapita, Ginoo, makadungog, makakita ani, Ginoo. Bisan pa ang mag-replay ani unya, Lord God. I pray right now, Ginoo, unsa man ilang problema karon, unsa man ang ilang struggle, ilang kabugat sa ilang kasing-kasing, ang ilang gipas-an nga mga cross, Lord God, unsa man ang ilahang mga giatubang karon nga nag-struggle sila or naabay na depressed karon, Lord God, tabangi sila. Lord, tagai og solusyon or kasulbaran ang ilang giatubang karon nga mga problema. I-comfort sila, and I pray, Lord God, again and again, unsa nga dapit sa ilang kinabuhi karon nga nagkinahanglan sila, Ginoo, sa imong hikap, nagkinahanglan sila, Ginoo, sa imong embrace, nagkinahanglan sila, Ginoo, sa imong milagro, Ginoo. Way matago nimo, Ginoo, every details of our lives kita nimo. So Lord, ana nga area, Ginoo, mulihok ka. Ana nga area, Ginoo, magmilagro ka, Ginoo. Imong stretch, Lord God, ituyon imong gamhanang kamot, milagrosong kamot nga mulihok sa ilang sitwasyon karon sa pangalan ni Jesus. Lord, thank you. Salamat sa kadaugan. Among giangkon karon ang kagawasan, kadaugan, milagro, kay bulungang butang nga gikan kanimo. Amo kining giangkon right now uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pagampo, amo kining gipangayo ug gipasalamatan, Ginoo. Pinagi lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga may among bugtong ug personal nga manluluwas among agalon, our Master. Amen and amen. Mabungahong kahaponon mga igsoon, 300 viewers. Thank you. That's all for this afternoon. Sakto kayong oras, gidali-dali gid ako igsoon. Around 4:10 here. Kaya mo nang kuwaon namong anak uban talam. Dili ka banta. Kay init kaayo pa, oh. Grabe. No, so that's all for this afternoon. Pasensya na nga wala jud ko pasensya na kayo sa mga nag-comments nga magpa-shoutout nga wala ko nagkuan igsoon, wala ko nag-shoutout kay gaapiki ta sa oras, maybe tonight sa atong live, no? So again, that's all for this afternoon. Igsoon akong ibalik tanang himaya og dungog sa tong buhi nga Dios, walay laing pasalamatan, pasidunggan ako. Dili ang relihiyon, tinuohan, simbahan, kung kaugalingon, no. It's all about Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Amen. So see you again next time, igsoon. Maybe tonight. Itugot sa Ginoo. Ampog amping ta kanunay. I pray and I declare it. This is gonna be a fruitful day, a blessed day, mahumaning adlaw nga malipayon ta puno sa grasya sa Ginoo, puno sa protection, puno sa panalangin. Ug kamo diha sa nasa lain-laing nasod nga mao pay pag-start sa inyong adlaw kay buntag paron diha, no. I declare it in Jesus name. I'm praying nga tanan ninyong lakang inyong buhat sa inyong kamot panalanginan sa Ginoo in Jesus name. Amen. So that's all for this afternoon again mga igsoon. Thank you kay mga subscribers, mga followers, mga viewers, mga star senders, mga new followers, welcome kayo mo diri, new viewers, welcome kayo mo diri. And before na ko ni Enixon, I just want to remind everyone again and again, and please invite your friends to follow our page para ma-bless po sila, para makakita silang mga testimony nga makapadasig nila, para igsoon madungog nila ang mensahe sa paglaom. Who knows? Di ba? Takibaw. Usa sa inyong higala nag-need kayo aning nga mensahe or aning mga mensahe nga gi-post na ko diri kay ako maninggi makit-an ra man na nila akong previous live. Amen. So again, salamat. Thank you so much for being with us, for being with me. Nya kita na punta sunod higayon. Again, God bless everyone. Keep safe. Amen. To God be all the glory.